Hi! Salamat kaayo sa akong mga subscribers. Salamat kaayo sa inyong pag-subscribe. Ako di ay si Marian, ang admin aning YouTube channel nga Jesus I Trust in You. Kung wala pa mo naka-subscribe, please click the subscribe button diri sa ubos ni ini nga video. Karon, adunay mga nangutana kung unsaon di ay ang pagpangumpisal. Sayon rajud kaayo na, simple rajud kaayo na. First, inigduol nimo dito sa kumpisalan, manguros man ka in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Masya amen. Yang imong unang isulti mao ni, Padre, bendisyon ni ako, Padre, kay ako makasasala sukad sa akong pagkumpisal mga duha na karon ka bulan dre, or duha, tulo, pila ka semana, or usa ka tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, isulti kung kanusa ang last nimo nga confession. Nya, after ana, mingon na ka nga, mao kini ang akong mga sala. Sulti dayon ka sa tanan nimong mga sala nga nahimo, sa tanan jong mga sala. Anyway, mag-post man ko sa akong next nga video sa mga list or mga examples sa mga sala nga murag nataligam-an na to pa nga mga sala di ay ni or dili. Sulti ka sa inyong mga sala, like wala mo nakasimbag Domingo, nagtuo mo ng anting-anting, sala di ay na kanang nagpasipala ka sa ngalan sa Ginoo, sala kayo na kanang mga sala nga nakapamakak, naka-abort ka ba, kung babae ka, kung bugat yung kayo nga sala, mo na siya isulti ang tanan nimo mga sala. Di pagkahuman ana, maingon na ka nga kanang og sa uban pa nako mga sala dre nga akong nahikalimtan nga wala ko nasayod nga nakasala na po di ay ko sa unahuna, sa pulong ug sa buhat. Imiyon ka nga maora to dre. Di pagkahuman ana, musulti naman na si Father. Then musulti man na si Father sa iyahang advice, sa iyang ika-advise nimo. Then muhatag siya og penitensya or kanang penitensya mao na siya ibayad sa imong mga sala. Kung pila ka buk amahanamo o pila ka buk Hail Marys, paminaw lang gyud sa Father or sa pare. Then after ana, padukuon man ka sa imong ulo, then tagaan kaniya og panalangin nga gipasaylo na ang inyong mga sala. Moro na siya. Simple ra gyud kaayo. Salamat ug naamoy daghang mga pangutana. Please lang kog comment below. God bless.